Unsa man say hubad sa Natawhan sa August 9? O, kung ikaw nataw sa Agosto 9, daghan sad masuko diha kanimo. Kay prangka man sad ka musulti. O imo man silang sultihan gyud sa ilahang sayop. O ikaw anaasay pagkakuti-kutihan diha kanimo. O sa puton. O maayo ka sa trabaho. Kugihan ka o kasaligan ka sa trabaho. O malipay nimo ang imuhang amo, imong boss, kay kugihan ka. Unya, ikaw naasad imuhang pagkamasinahon. O ikaw madinumtanon usab ikaw nga pagkatao. Unya, kung ikaw ganahan sa usa ka tawo, muangay ka, muhatag jud ka, dili ka magdalo. Kung ikaw mapinanggaon ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsoon. Kung ikaw magpili sad kag mga amiga o amigo, pero ikaw maluloyon kaayo ilabi na sa imuhang mga ginikanan o mga igsoon, muhatag jud ka nila, dili jud ka magdalo. O plano sad nimo nga makahuman jud kang eskwela, kay gusto nimo nga ikaw may mo pa eskwela sa imuhang mga igsoon. Unyag makahuman ka, manarbaho ka sa gawas sa nasod, kay gusto man ka nga makatigom, kay plano man nimo nga magnegosyo ka. Unya maunay pag-ampo sad pod nga makakita ka og asawa or bana nga buutan aron matunhay ka sa kaminyuon. Maunay imuhang natawhan Agosto 9. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 10? O kung ikaw nataw sa Agosto 10, saputon ka ng pagkatao. Dili masabot ang batasan. O dili gusto supakon ang imuhang mga desisyon. Kinahanglan nga magsunod-sunod ka sa imuhang mga gusto. O makontento ang tao diha kanimo kay ikaw o manghatag. Dili sad jud ka magdalo. Pero kung ikaw dili ganahan sa usa ka tawo, dili pud ka manghatag. Og mangluod ka, dugay ka maulian. Taas man sad ka garbo. Og dili ka matinagdanon sa mga tawo nga dili nimo gusto. Kay taas man sad ka pride lagi. Gusto man sad kang magpatahod. Ug bahin sa imuhang ginikanan, mapinanggaon ka, dili sad ka magdalo diha nila. O gusto jud nimo nga makahuman jud ka sa imuhang pagtuon, kay gusto nimo nga makalarga ka sa gawas sa nasod, kay ang imong plano nga ang imong mga ginikanan imong hatagan og maayong kaharuhay, imong balayan, palit kag yuta og sakyanan og mga alahas ug uban pa. Nga gusto nimo nga sa di pa ka magminyo na anak kay balay og pag-ampo lang pod sa imuhang kinabuhi aron makakita og asawa or buutan nga bana. Og maunay hubad sa imuhang natawhan Agosto 10. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 11? O kung ikaw nataw sa August 11, pugihan ka nga pagkaanak. Ug matinabangon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug taas kag plano nga muuswag sa kinabuhi. Ug ikaw dili gyud ka magkuan dalo sa imong mga ginikanan, manghatag jud ka pati pa sa imong mga igsuon. Ug ikaw maayo sad ka sa trabaho. Ug maayo sad ka sa negosyo. Gusto nimo nga makahuman jud ka sa imong pagtuon aron makalarga jud ka sa gawas sa nasod.
kay naara ba kay plano nga sa di pa ka maminyo magbalay ka duhay imong balayan imong ginikanan sunod ikaw ug daghan pa jud kang plano kay gusto ka mo palit og daghang yuta ug ikaw naa sa imong kadali pud ka mangluod dugay ra ba pud ka maulian og masuko unya ikaw prangka sad ka musulti naa sa mga tawo nga masakitan diha kanimo kay musulti man jud kas tinuod unya ikaw ganahan ka sa usa ka tawo makig amiga ka og dili kaganahan sa usa ka tawo dili sad ka mo amiga og bahin sa imong gugma pag-amping lang jud pag-ampo aron makakita og bana nga buutan asawa nga buutan gusto nga maminyo ka nga ang imong partner walay trabaho gusto jud ka nga naay trabaho mao nay hubad sa imong natawhan Agosto 11 migi unsa man say hubad sa natawhan sa August 12 oh kon ikaw nataw sa Agosto 12 saputon kaayo ka nga pagkatao ug pul-anon ug dili nakaganahan dili na jud kaganahan ug ikaw materialistic ka nga pagkatao ug maayo sad ka diha sa trabaho ug sa negosyo ug ikaw prangka sad ka musulti ug naapoy imong pagkabintahoso dili jud ka magpalupig ug unsay naa sa uban kinahanglan nga anaa sa imuha ug ikaw buutan ka nga pagkatao mapinanggaon ka sa imong mga ginikanan ug maigsuon dili kanila magdawo ug naay imuha manghatag jud ka bisag wala na ka mangita jud kag paagi nga makahatag ka ug ikaw naa sad imong pagkamasinahon ug plano nimo nga makahuman jud kag eskwela kay ang imong target mularga jud ka sa gawas sa nasod kay aron makatigom ka kay gusto man sad nimo nga makapaeskwela ka sa imong mga igsuon o sunod ang imuhang plano, magbalay ka sa imuhang ginikanan aron makahatag ka kaharuhay sa inyuhang pagpuyo. O gusto sad nimo nga sa di pa ka magminyo, magpahimo na kagbalay. O ikaw, dili ka gusto nga maminyo ka og tao nga way trabaho. Kinahanglan jud nga maminyo ka nga naay trabaho. Kay ikaw, pilian sad ka. Dili ug dili kaganahan sa usa ka tawo di jud kaganahan ug ikaw mo sugot ra ka ug walay tingog-tingog kay madinumtan sad ka nga pagkatao ug pag-ampo lang sad aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi ug ikaw makatunong pod ug asawang buutan bana nga buutan ug maunay hubad sa imong natawhan Agosto 12. Sige, unsa man say hubad sa natawhan sa August 13? Oh, kung ikaw nataw sa Agosto 13, kugihan ka sa trabaho ug maayo sad ka sa negosyo. Ug ikaw prangka sad ka musulti. Ug daghan sad masuko diha nimo tungod kay sakit pod ka manulti. O maayo sad ka diha sa mga tao nga matinud-anon diha kanimo. Dali ra pud ka makamatikod o kaning tawhana, kaning bayhana nagpakaron innon. O ikaw dali ra sad kang mangluod pero dali ra ka maulian. Og plano nimo nga makahuman jud ka sa imong pagtuon kay aron makatabang ka sa imong maginikanan o maigsuon. Gusto jud ka mapaeskwela sa imong mga igsuon aron ma-professional mong tanan kay gusto man sa imong maginikanan nga pulos mo professional.
mo na ikaw maningkamot jud ka kay aron makatrabaho ka, makatabang kanila kay ikaw og maminyo pag-ampo lang pod kay naarabay trahedya sa kinabuhi nga moabot nga di nato mahibaw-an. Pag-ampo nga makakita ka og bana nga tarong, bana nga buo, asawa nga tarong kay naaraba didto nga kun ikaw dili makasala sa imuhang kaminyoon, ang imong bana maoy makasala. So malagmit pa nga naay kabuwagan sa inyohang kaminyoon. Ug ikaw naapoy imuhang pagkamasinahon. Kung unsay naa sa uban, musundog sad ka. Unya pag-ampo lang jud nga matuman nimo ang imong mga plano sa kinabuhi. Maunay hubad sa imong natawhan, Agosto 13. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 14. O, kung ikaw nataw sa Agosto 4, maayo ka sa trabaho, kasaligan ka. Kung ikaw maayo sad ka sa negosyo, dili ka paulahi sa panahon. Kamaudyod ka magsikay-sikay, kisay-kisay sa kinabuhi. O gusto nimo nga unsay naa sa uban naa sad imo ha. Kung ikaw prangka sad ka musulti, ug bahin rasat sa imuhang pagkatao, dali ra pud ka masina. Hilig kag mga pasingit nga istorya nga dili maayo, padungog-dungog. Unya ikaw duol kas mga kagubot. O gusto nimo nga makapalit ka og balay og yuta. Plano sad nimo nga manarbaho ka sa gawasan nasod aron makatigom kay gusto man ka magnegosyo, makakita ka og puhunan nga dako. Og ang imuhang mga ginikanan gusto sad nimong balayan, nimo maigsuon aron makatanggamtam sa kaharuhay nga pagpuyo. O pag-ampo lang sad aron maminyo og tarong nga bana, tarong nga asawa. Maunay hubad sa imong natawhan, Agosto 14. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 15? O kun ikaw nataw sa Agosto 15, kugihan ka sa trabaho. O devoted ka sa imuhang trabaho o kasaligan ka sa imuhang boss. O bahin sa negosyo, sakto ra, hapsay ra ang imuhang dagan. O ikaw, mapinanggaon ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. O ang imong plano nga manarbaho ka sa gawas sa nasod aron muuswag mo sa imuhang kinabuhi. Kay gusto man sad ka nga makatilaw o kaharuhay ang mga ginikanan o mga igsuon. O gusto nimo nga makapalit sa kagbalay o yuta o sakyanan, maugyan na imuhang target sa imuhang kinabuhi. Kay naman sa kay talent nga gihatag sa Ginoo. O ikaw, naapoy imuhang pagkasaputon. Dali ra ka masapot. Kung mangluod ka, dugay sad ka maulian. Pero ikaw, kung nay mga tao nga muhangyo diha kanimo, mamaylo o kwarta, muhatag jud ka kay dili man sad ka dalo, manggihatagon man sad ka nga pagkatao. Pero ikaw, ganahan jud ka nga musuroy sa tibuok kalibutan. O pag-ampo lang pod nga makakita ka o asawa o bana nga buutan aron matunhay sa kaminyoon. Maunay hubad sa imuhang natawhan, Agosto 15. Og daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang hubad sa natawhan o hubad sa damgo. Og ayaw kalimot sa pag-like, share, comments,
subscribe sa ako ang channel.